Maayong adlaw kanyang tanan mga ka-dear friends. Kumusta? Kininaw sab ang inyong ubos nga lagad nga si Papa Joe. Karong adlaw, lain na sad nga istorya ang tagaanta og pagtagad diri sa tuang YouTube channel ang Dear Papa Joe Stories. Sa mga bag-o na tong mga viewers diha, sa bag-o na tong mga kaigsunan nga nakadiskubre ani nga tuang YouTube channel or nakadungog sa lain, daghang salamat kung nakasubscribe na mo. And of course, ay mo kalimot sad pag-subscribe sa Katabi with Ate Gems, kung diin inyo makaplagan ang mga karaan na nga mga istorya nga di na ninyo makaplagan ining atuang channel para ma-notified sa mo if ever do na tay bag-o nga repurpose nga video nga i-upload. O kung kamo ganahan na mo nga mopada sa inyong kagalingong suwat, ipadalan ka na sa papajoesuperb@gmail.com or i-check ninyo ang video description below para makuha gud ninyo ang kompletong address sa tuang YouTube channel nga email ad. Well, mga kaigsunan usahay no, kani atong istorya kabahin kini sa pagpadako sa usa ka bata ug ang bata nga mahimong hingkod. Usahay ang sobrang pagpangga mahimong hinungdan sa kapakyasan sa usa ka kinabuhi. Kini mao ang sugilanon sa usa ka bata nga gipadako nga way limitasyon. Tanan niyang gusto gihatag apan way nagtudlo kaniya sa disiplina ug responsibilidad. Sa pagdako, mao nga nasudlan niya ang bisyo sa droga. Nakabiya sa pamilya ug mituo nga wa na siya paglaom pa nga mausap. Daghan na makarelate nini. Apan ang kinabuhi adunay paagi sa paghatag ug ikaduhang higayon. Human sa daghang tuig sa kasakit, kapakyasan ug paghinusol, usa ka tawo ang mipakita nining atuang sender nga mo'y nakapapukaw pag-usab sa iyahang kasing-kasing, ang iyang kaugalingong pamilya. Tungod sa gugma sa iyang asawa ug sa mga inosenteng pahiyom sa iyahang mga anak. Nagsugod siya nga makakita og kahayag sa kangit-ngit nga dugay na niyang gipuy-an. Kini nga istorya so sa katawo nga nahug sa labing ubos nga bahin sa kinabuhi. Apan nakakaplag sa kusog sa pagbangon. Kay bisan unsa pa kalawom ang imuhang pagkalunod sa sayop, adunay paglaom alang sa tao nga andam nga muusab. Atong paminaw ng iyang sugilanon diri lang sa tuang YouTube channel ang Dear Papa Joe Stories. Pero sa dili pa, giawhag ko kamo sa pagpaminaw sa laing version sa tuang theme song nga gi-compose ni Mac Joseph Maligro Luwab nga taga Zamboanga. Ang laing version sa Dear Papa Joe. Sa bawat liham aking sinulat, puno ng lungkot, saya at pangarap. Sa radyo mong tahanan ng kwento, Papa Joe, ikaw ang aming kakampi sa mundo. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahimbing. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan.
sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahimbing. O dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. Sa alon ng radyo, tinig mo'y gabay, nagbibigay pag-asa sa bawat buhay. Kahit saan man kami dalhin ng mundo, ikaw ang kaibigang laging niyan. Papa Joe. Oh dear Papa Joe, aming kaibigan, salamat sa kwento mong walang katapusan. Dear Papa Joe, usaday ko sa bag-ong tagasunod sa imong YouTube channel. Sa sinugdanan, wakay ko kasakay sa imong format kay naanad man ko og tan-aw og mga katawanan nga mga videos. Nikalit lang ko og nakagusto nga maminaw dihang naay mga istorya nga makaanak ko nga swerte unta nako. Ako day si Mark, 40 anyos na ang edad, minyo og may duha ka mga anak, lalaki ug babae. Mga college ug senior high na. Sa tinuod, madungog na ako imong mga istorya kung i-Bluetooth na sa akong kauban sa trabaho ang iyahang cellphone. Ug maminaw dayon sila. Nimo, maski na gani nabalik na ang istorya kay wapay bagong upload. Di na lang nako sila i-mention sa akong istorya para di ko nila mahibaw-an nga ako di ay ang nagpadani mo nining maong suwat. Kay di biya sila katuo nga mahimo nilang kauban ang usa ka klase ka tawo nga sama nako. Construction worker day ko, Papa Joe. Horizontal ang among project o kanang gitawag nato og mga dalan. Dili sila makatuo kay sa ako palang pamarug. Mas kontraktor pa ko tan-awon kaysa kontraktor nga tag-iya sa akong gitrabahoan. Puti ug taas ko nga pagkalalaki ug may pagka-mistisoon. Naday mi somewhere sa south nagtrabaho ug sidewalks na lang ang among kompletuhon. Sakto ra ang sweldo nga makakaon ang akong pamilya. Pero proud ko nga ako kining hinaguan nga kita. Wa magkumaanad og kita og ing-ani kay provided man ko sa akong amahan niadtong buhi pa siya. Usa gyud siya ka contractor gyud ug kailaran niya ang amahan sa contractor nga ako ang gitrabahoan. No special treatment kay gusto ko nga mag-usab sa akong kinabuhi. Kinabuhi nga nalulong sa bati nga bisyo sa una. Sa ulitaw pa ko, nga naapa ko sa mga 18 ang edad. Napasagdan nako ang akong kaugalingon. Napasagdan ko sa akong pamilya. Og spoiled ko, kay duhar man pud mi ka manag-igsuon. Babay ang akong maguwang, og mao ang nisunod sa trabaho sad sa ko ang amahan karon. Ug maski pa naa siya anang negosyoha, gidaog gyapon ko sa kuang pride ug wa ko sa iyahan ni apply og trabaho para paglikay unya sa mga istorya nga pwede nga nindot, pwede sad og bati, Papa Joe.
High school ko, so sa ka boys high school diri sa Cebu sa una. Ako mama kay spoiled kay ko niya. Unsay gusto nako, ihatag yun. Kay di man siya ganahan sa muko nako. Kay busy man sad siya sa iyang bisyo na mao ang madyong. Hangtod nga niabot ang time nga nakabarkada nako. Uga manggamitay og drogas Papa Joe. Di na gani ko muuli sa mua. Kay ato na ko magtambay o mag-hangout sa amuang tambayanan. Ako ang boss sa among mga barkada. Kay ako man ang musupply nila sa ilahang bisyo. Sila na bahala as sila mo score sa nga ginadiling butang. Basta ako ato, nagpuyo ra ko sa kalibutan nga langit para nako niadtong higayuna. Wala ko mag-college. Saon, gikapoy naman sad ang akong papa nako. Kay gahi lagi ko na kay kugo. Di sa kumuuli. Kay kumuuli ko sa mua, palayason naman sa kuog balik ni papa. Kay mo reklamo man sa si mama nga nangawa na ang iyang mga alahas. Kay ako man sad isurikbot Papa Joe. Para pag-maintain nako sa kong bisyo o sa kong mga batos nga under the bunal nako. Isug pa nga kung papa nga niatubang nako dayon labay sa sako nga naa didto ang akong mga sinina. Matod pa niya nga, "Oy Mark, wa ko magdahom nga maging anak ka. Wa ko magkuwang nimo para mugaan ang imong kinabuhi. Sugod karon ha. Ayo nag-uli diring balaya kung wa kay plano nga mag-usab sa imong kinabuhi ha." Dayon abli ang akong papa sa pultahan ug gisikaran pa ang sako padung sa gawas kun diin tuwa dito ang ako ang mga gamit. Wa ko makatubag niya Papa Joe. Sa akong nahinumduman, wa gyud ko nitubag niya kay nitong panahon na. Grabe pa man sad kasaka ang akong tama niadtong panahon na. Wa ko makafocus sa iyang kasaba. Kay kung natagaan pa ko og panahon ato nga makatubag, aki gud silang ingnon nga wa na ko gustuhan nga maingani ko. Nga mauyunan nako ang tama sa drogas kay sa tama sa kwarta nga inyong gihatag nako. Naingani ko tungod ra sad ninyo nga wa mo magpakabana diri nako. Gitugutan ninyo ang taas kay panahon nga mag-iani ko kay mas giuna ninyo ang inyong gusto. O gusto ninyo nga di mo mahasol nako mao nga pasagdan ko ninyo. Pero Papa Joe sa karon lang na nako nga hunahuna. Wa gyud na mahitabo nitong panahon na kay lagi gatama pa ko. Pero makapangutana sa ko sa kong kagalingon nga ngano malagi ang akong igsuong babae. Nganong wa man siya maparihan nako. Nga pareho man mi nga pinatuyangan sa mga ginikanan. Ug karon ra sad Papa Joe nako nahununaan. Nga wa lang siya matugpa sa sayop nga mga tao nga mao'y naka-impluwensya niya. Nakabarkada man gud siya og mga sosyalista. Nga way lang unahuna, maora gyud ang pagpadato. Niabot na sa punto nga wa na makagwanta si mama nako. Actually, si Mami Melinda Papa Joe. Mao ni akong tawag niya sa una. Katong apil pa ko sa kadato sa among pamilya. Giadto ko ni mama sa may ramos, nagligid ko sa sidewalk kay nagsagol naman ang tama nako natong panahon na. Sa ako ninumduman kay gilantan ko ato grabe ka ito. Ug mao na lay ako namatan nga na ako sa ospital ug nakadextrose na. Diyang nakamata ko, gisugat dayon ko ni mama og sunod-sunod nga sermon. Pero dili inisog nga pamaagi. "Mark, naunsa naman taong kadong, gipasagdan naman na nimo imong kinabuhi. Sa imong kalaki, pwede nimo ni ikamatay. Kay gawas nga na overdose ka sa drogas, no? May sakit pagyug ka." Wa na lang gisulti ni mama ang akong sakit. Matod niya nga suko pa kuno kaayo ang akong papa diri kanako. Kay nauwaw kini. Tungod kay ang mga anak sa iya mga amigo nga kay dadrasad nako. Kay nisumbong niya kay giutangan man nako ug wa gyud nako mabayari Papa Joe. Ug si papa pa ang nagkapuliki ug bayad nilang tanan. Ningon si mama nako nga kung makagawas na daw ko, kay abangan ko niya og boarding house. Hangtod nga magbag-o kuno ko.
Samtang hangyoon niya ang akong papa nga dawaton ko og balik sa amo ang panimalay. Matod pa sad sa nurse nga ako napangutana kabahin sa kong sakit. Simple ra ang iyang tubag nako. Nagka-STD daw ko o nasira, Papa Joe. Kaysa akong lifestyle, maski kinsa na lang sad nga mga karniro ang malapaan sa leon. Labi na ang mga babae wala sa kwarta o bayaran lang nako isip share sa lawas nung kalipay. Tuod man, nakagawas ko. Pero wa pa ko totally nga naayo og under medication pa ko sa akong antibiotics. Giandam na ni mama ang bed space nga iyahang girintahan nako for 1 month. Unya, gibinlan pa ko niya og allowance. Pero wa dantig usa ka semana dihang tan-aw nako klaro na ang tubig sa gripo sa akong lawas, balik na sad ko sa dating gawi. Makabalik jud ko maski unsaon ako og try og likay niadtong panahon na, Papa Joe. Kining tanan nako nga istorya, Papa Joe, kay kutob rasad ni sa ako ang ma-recall o mahinumduman kay halos sa tanang oras nitong panahon na kay gatama ko og wa na ko makahinumdum pa sa uban pa nga mga panghitabo sa akong kinabuhi. To cut the story short, nahurot na ang allowance nga gihatag ni mama diri kanako. Nahinumdum pa ko nga mag-birthday ko ato nga time. Gisultian dayon nako ang ako mga barkada nga mag-morning the night me. Sige slag ingon nako nga suwayan nako ug uli sa balay ug mangayo og binirthdihan. Moto nga gapanon mi padung sa mua, Papa Joe. Gitudlo dayon nako ang among balay nga somewhere diha sa barangay Kasambagan. Dako nga balay. Nahinganga sila sa kadako sa among balay. Di sila makatuo. Kay wa sila magtuo nga ing ana di ay ang among kahimtang. Pero Papa Joe, naon sa ba nga nauwaw naman ko atong panahon na. Kay pag-ablin nako sa gate, kay gwardiya manoon ang niyatubang nako. Matod pa niya nga, unsay ato, sir? Matod pa sa mga sikyo, Papa Joe. Musud ko sa amo kay amo man tubag ko pa. Nangutkot ang gwardiya sa iyang Papa Joe og ningon nga, kadiyot sa sir ha, kay akong pahibawon ang tag-iya, bago pa manggugod diri. Anong pahibawon man nimo nga ang tag-iya ani usa mo sa tag-iya diri? Sagbat ko pa, Papa Joe. Napasinghag pagani ko ug dako gyud kayo nga akong tingog kay naulawan ko sa akong mga barkada. Nawa ko pasudla sa mong kaugalingong panimalay. Hangtod dunay ni gawas pero dili pamilyar nga naong. Usa kini ka middle age nga insik. Kuyog ang usa ka babae. Unsay ato daybay? Matod pa niya. Kuan, asam di akong papa o akong mama. Nganong kamo man naa diri? Pangutana ko pa ngato niya. Ikaw dito anak ni Greg ug Melinda, no? Nakahisgot man gud to sila nako. Basin og masaag daw ka dinhi. Kay taud-taud na baya nga wa na ka makabalik dinhi. Kuan day bay. Ang storya nabaligya na ni papa ug mama nimo ang balay ug yuta diri og tuwa na sila somewhere. Kung wa ko masayop sa Negros, na-stroke man gud to imong daddy og naka-decide sila nga i-develop na lang kuno nila ang yuta dito og adto na lang sila mamuyo. Papa Joe, sa akong nadungog kay naguul ko. Naguul ko nga dili tungod kay wa na diha sila si mama og si papa. Hoy-hoy ang akong abaga. Hoy-hoy kay nagtinutukay na lang mi sa akong mga barkada. Tungod kay napalpak ang among sabot. Mag-morning the night. Kay abinamo ug makakuha ko og dilihin siya sa amo ang panimalay. Dayon, lakaw palayo sa mong lugar. So kaniadto, Papa Joe, kalit ko nga gimingaw noon sa ako o kalit ko nga gimingaw sa akong pamilya. O kalit sad na usab ang akong kinabuhi tungod kay ni-action naman sad ug kagamay ang akong kalibutan. Hinay-hinay na nga nagpalayo nako ang akong mga barkada. Ug ang uban na rehab ug ako
wa ko masayod unsay buhaton. Ingana gyuday na, ang mga tao nga duol nimo kung naa pa day kay mahatag nila. Pero kung wala na, mag-iyahay na sila og biya nimo. Usa kadto sa nakapamata nako sa kapait sa kamatuoran ning kalibutan ng Papa Joe. Para makasurvive ko kay magtambay ko sa sidewalk ug mo-assist ko sa mga mo parking diha dapit sa may ramos. Bahala na og sensiyo basta naa. Grabe akong struggle atong panahon na Papa Joe sa withdrawal sa drugs. Kaya di naman ko maka-afford. Wa man say makig-share nako. Ug maski addict nako og sagbot sa katilingban pero wa gyud sad na masud sa kong hunahuna nga manghilabot o mangawat og butang sa laing tao. Siguro sa mama nako nabuhaton nako sa una pero dili sa laing mga tao Papa Joe. Enough na ang akong gibuhat nga pagpakauwaw sa akong mga ginikanan sa una. Kay kabaw ko nga makahibalura sila sa akong kahimtang. Kay naaraman diri ang ilang mga circle of friends. Ako sa nibawaan nga naminyo sa diay ang akong igsuon ug usa ka engineer nga taga Negros pod pero wa na ko'y contact nila. Gipugos na ako nga magbag-o pero lisod. I'm sure sa ato ang mga kaigsunan diya nga nakasuway og sud aning bisyuha dili lalim ug dili sayon ang paggawas. Labi na nga magkaunaw na ko sa akong gisayangan nga kinabuhi sa una. Para makalimot gani ko Papa Joe, nisud na sagko anang paghingos og solvent para lang yun makalimot ko. Hangtod nga nailailan ako si Elena. Si Elena, tindera siya sa katindahan diya sa may ramos kung diin adto ko magtambay o matug. Sa sinugdanan, kay mahadlok pa siya nako. Kay lagi adis-adis kuno ko. Matod pa sa iyahang mga kauban. Pero believe ko ni Elena Papa Joe, kay wa siya mo judge sa ko ang pagkatao. Mag-hi and hello lang gyapon siya nako kung magkasugat ang among pananaw. Sa gikaingon na nako sa unahan sa akong suwat nga makita man sad nga may pamarugsag ko. Mausad nga ginaansad siguro siya mutagad nako. Siguro nakalike gid siya nako. Pero ako gustuhon ko man pero ako na ang mudistansya kay para nako salot ko sa katilingban. Way ayo ang akong kinabuhi Papa Joe. Hangtod nga nisalig na siya nako. Kanang suguon ko niya og palit og snacks kay musugot ra man sad ko. Di na ko hilabtan na iyang kwarta. Hangtod nga naanad na siya og tagad nako. Nakat-on na sad ko nga musud sa mga public nga mga CR para manglimpyo sa akong kaugalingon. Og sa kita nako sa parking, di ko makatuo nga nakapalit pa gani ko og ukay-ukay Papa Joe. Baratuhon nga okay-okay lang good Papa Joe. Wa na ko nag-solvent. Pero makakulafo ko usahay. Pero ako mismo na shock sa akong kausaban nito panahuna. Hangtod si Elena. Matod pa niya nga, gwapo man day ka Mark kung manglimpyo lang kasi mong kaugalingon. Sa kalit lang Papa Joe, nakabatyag ko pag-care so sa katao nga maudi ay ang akong gipangita sukad pa sa una. Di masad dato o mayong kahimtang sila si Elena Papa Joe. Siya na lang ug yang lola ang nagpuyo sa ilaha. Hangtod nga maghatdanan ako niya ngadto sa ilaha ug mamisita na. Unya ako jud na siyang ihatod matag uli niya kay mahadlok ko ug unsaon unya siya. Duol ra man sad noon ang ilaha. Sa squatters area sila namuyo. Dagan sad manggamitay dito. Pero wa na ko magpatintal pa Papa Joe. Hangtod nga nagka-mutual understanding me o naka-decide nga magpuyo. Okay naman sad yang lola niya itong panahuna nga naapay ang lola ning kalibutan na. Nagkaanak mi og after pila ka tuig na sundan pa gyud. Pero may kausaban na gyud ang tanan Papa Joe. Naningkamot ko og niadto ko sa kaila sa kong papa nga naay construction company og nihangyo ko nga motrabaho isip laborer. Di sila makatuo nga mao na trabaho nga akong gi-applyan. Ug kinsa masag ko nga mamili nga high school level raman ko. Wa ko makapatong og college Papa Joe tungod sa ko ang kalaki
niyadtong bata pa ko. Di sa ko nila ibutang siguro og posisyon tungod kay kaila nila ang akong amahan o maski patagaan ko nila og nindot nga posisyon, di gyapon nako dawaton kay kabalo ko sa akong kapasidad og sila sad magpanagana og hatag nako posisyon. Kay lisod baya ang reputasyon nimo kung usa ka kakanhi adik. Gamay ra ang musalig ug mutuo nga dili ka mo backslide. Para sa akong pamilya, naningkamot jud ko. Nasayod ko nga nasayop ko, pero di pa ulahi nga usbon nako ang dagan sa akong kinabuhi. Init ug ulan, Papa Joe, ako nang giantos. Akong gibutang sa akong nahuna nga silot na sa pag-usik-usik nako sa akong nindot nga kinabuhi sa una. Si Elena, kinyundang na sa iyang pagkatindera. Ug tindera lang yapon siya sa mong gamay nga tindahan nga mo'y nakatabang sa pagpeskwela namo sa moang mga anak. Nga puwera buyag, mga buutan sab kaayo nga liwat siyang mama. Ug mga scholar pa, Papa Joe, mga di kayo bugat nako ang gastuon sa eskwelahan. Hangtod karon nga nag-construction lang yapon ko, Papa Joe. Way bati sa akong trabaho ug proud pa gani ko kay wa mo'y krasada ug wa mi nga mga construction worker. Kurinta na ko kapin, Papa Joe, og dali ra kayo ang panahon og dali ang panahon nga kung wa pasag ko magpakaon sa kong garbo. Makita pa unta nako ang ako mga ginikanan nga buhi pa. Pero gidaog man ko sa kahadlok sa mahimong insulto nga maorani ang akong naabot sa kinabuhi. Daghang ko mga kauban nga moingon nga adtua sa Negros ug i-claim ang akong bahin kay anak gug ko. Daghang sad ang di motuo sa akong istorya nga mauni ang ako ang nahitabo sa akong kinabuhi ug anak ko ug may kaya. Pero ang istorya ra gyud sa akong pamilya ang naghatag nako og kusog. Nga bahala og di midato, ang importante usa ang among tinguha, ang pamilya nga puno sa gugma. Matud pa sa akong amo di ay, Papa Joe, nga nangumusta gani nako ang akong manghud. Wa man sa siya mo isgot og tabang diri nako o kabaut sa kabilin. Nismile ra ko sa akong boss ug ningon nga, "Sir, kung makahigayon gani mo nga magkita mo usab, kumusta lang ko, sir? Ingna lang okay ra ko." Papa Joe, kasagaran siguro mingon nga usikan man nimo ang imong kinabuhi, good. Pero para nako, Papa Joe, wala. Wa mausik ang akong kinabuhi sa una. Kay naleksyon ko ug kining ako ang suwat usa ka buhing testimonya, Papa Joe, nga di tanang nagumon sa bisyo, way kaugmaon. Siguro sa akong bahin hanap ang kaugmaon, pero sa akong mga anak ako gyud nga siguraduon nga may ugma sila pohon. Papa Joe, daghang salamat sa imong channel ug pagbasa sa akong suwat ug hinaot pa nga daghan pa nga mga istorya sa kinabuhi ang imong mabasa ug maka-inspire sa kadaghanan. Pasensya na og wa maayo pagka-arrange ang akong suwat ug dili kayo tanto taas. Wa mo ko mag-expect nga mabasa nimo ang akong suwat tungod sa kadaghan nga nagpadaan nimo sa ilahang mga kaagi. Dini na lang kutob imong magtatampo, Mark. Daghang salamat, Mark, sa imong nindot nga istorya, and I'm sure nga daghang tayong mga kaigsunan nga makarelate nga nisud sa dili maong binuhatan pero nausab sad. Pero nasa jud tayong mga kaigsunan nga di na tumalikayan nga maski giunsa na og tabang, maski og gidawat pagbalik katoy mong word nga mo backslide o usahay gani mausab na o maka-diferensya na ang pangunahuna. Usahay gani, di na ka maumusulob silang sinina o magdagandagan na. Kaya feeling nila, gigukod sila. Nasayod naman kita sa epekto ni ini. Ug mapasalamaton ta nga dunay tao nga gihatag ang Ginoo nimo. Nga mao'y nigiya nimo pagbalik. Nihatag og kahayag nimo pinagi sa imong pamilya, imong asawa o imong mga anak. I'm sure nga daghang naminaw karon nga ang ilahang mga bana nagumunsad sa maong bisyo. Siguro
ilaning i-play pagbalik o pakusgan gyud nila pag-ayo kining maong video para makadungog ang ilahang bana. Pero sa ato mga kaigsunan diha, kung doon naman gani mo mga paris nga nagumon sa ginadiling drogas, dili man sad solusyon nga inyo silang pirming kasab-an, no? Pangutan sabtasad sila nganong naa silaan ng dapita. O kung tanaw ninyo dili na gyud matabang, kabaw na mo kung sa desisyon ninyo sa inyong kinabuhi. It's either iparehab ninyo or call it quits kung di na gyud mada. Pero salig lang gyud ta sa Ginoo. And usa sa mga wake-up call aning ato ang istorya karon para sa mga ginikanan nga grabe kaayo ka busy sa ilang trabaho para sa kaugmaon sa ilang anak, pero mao lagi na ang ilang anak di na maugmaan. Usahay kining mga sitwasyon nga ginagmay lang, usa sa ni siya sa stepping stone nga mas mo grabe pa unya noon ang resulta sa atong dinadaan sa atong mga anak. Sama na lang sa mga gagmay pa mga bata para dili ta mahasol, tagaan dayon og cellphone, mangaon tagaag cellphone para makahigayon gyud mo sa inyong kikaon or makahigayon sa mugtanaw sa inyong cellphone o sa inyong mapanggibuhat diha. Pero nakalimtan nato nga dako kitag party sa to ang anak para ma-mold nato sila isip better person in the future. Pero mo na ginaingon nga kung masayop man gani, dili pa man sa naulahi ang tanan. Doon na gyoy tsansa nga mausab o munindot ang kinabuhi sa katao kung siya mismo gusto nga mausab kini. Daghang salamat ninyo tanan o kini nausab inyong ubos nga alagad, Papa Joe sa Dear Papa Joe Stories. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa.